12 ka delinquent employer sa Davao City ang gihatagan og notice sa Social Security System tungod sa ilang mga kalapasan. Ani ang report ni Argil Relator. Human sa briefing, usa-usa nga gibisita sa mga opisyal ug personahe sa Social Security System kun SSS Turil Branch ang mga establishmento aron magsilbi og notice subay sa programang Run After Contribution Evaders kun RACE. Gihinabi sa mga taga-SSS ang naabtang personahe sa 12 ka mga establishmento aron ipahibalo nga dunay kalapasan sa balaod ang ilang employer ug mamahimo pa kini nila nga isettle pinaagi sa pakigkoordinar sa account officers sa SSS nga naka-assign kanila. Lakip ang usa ka milling plant, ospital, bakery, grocery store ug hardware sa Turil District ug tulo ka surplus trading, duha ka construction firms, herbal seller ug usa ka eskwelahan sa Talomo District. Dunasay duha ka laing establishmento nga giadtuan apan sarado ang ilang opisina. Sagad sa violations, mga delinquent employers, so they failed to remit the contributions sa ilahang mga employees, and also for na mga atuan po taganiha na wala po nila marehistro ang ilahang ilahang business. Ikapila na sa matud pa ginabalik-balikan og bisita sa account officers ang maong delinquent employer. Apan wala gihapon asikasuha ang ilang obligasyon. Kanang ang ilahang ginahatag nga rason kay ang ilang bookkeepers ang bookkeeper ang nagdapat na mag-ato sa amua, so wala pa daw na comply sa ilang bookkeepers nga ana. Yang uban pod financial pod nila kaysa economic na situation nila. And ang uban dili lang gid sila pa naka-comply kay mura og sa labi ng mga foreigner ang mga employers. Alkansi ang mga empleyado kung ugaling delinquent ang employer. Sanglit posibleng dunay mga programa sa SSS nga dili dayon sila makabenepisyo. Violation of SSS, criminal offense na siya. So, ug dili siya probationable. But pasabot, kung makonvict ang employer, hindi pwede mag-avail ng probation. So, preso yun na siya. Ang penalty ana 6 years 1 day to 12 years. 15 days ang gihatag sa SSS gikan sa pagdawat og notice aron nga i-comply sa delinquent employers ang ilang mga obligasyon kay kung dili posible na ang pagpasangat og kaso batok kanila. Kauban si Nature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.